Huwag kakitang niliksian tayo no. Kakita raja katay, arang kahimo sa babuyag, galaluoy naman. Na. Hi guys, good morning. Sa tatay day guys. Ya. Nagkirap-kirap dan nasta tayo nagkirap-kirap. Kaya gisang mata. Gitambawan mang nanay ug karang may tawa-tawa. Nda nakaani nagkuno si Zag Marizu. Bah, Moram ka rin katambaw Nama na. ni sapaw puti. Mangita ko. Kana betul may abugan, mata sa una kanang ni. Bugan? Higabul ba katong natusok yung mata din sa butong, katong nagdadua sa konser pasupot da. Nahinapot sila kay gibugan. Ang mata na ibug ba na tawa-tawa ra mig ko na nakuha magbug. Matay nga sa kay. Akang na puti dan ni bug. Sa Bug una sa ba? mata. Tawa-tawa ra gitambaw na dadto ng buo. Di sa mga niwang mga tawa-tawa na eh. Dadto nga niwang wa may lahi. Ato ko sa bus. Mangita ko tawa-tawa. Karang tambok. Tambok na tambok na to. Hala. Ato lamang sa gunsuno na. Ibig makita sa tatay. Nakaani na gamang kuno sa tatay. Ayos kabasakan. Nasiguro dari. Ngita ko tawa-tawa. Pakita mo natin sa ng tawa-tawa. Dagay matambawa na ng tawa-tawa. Tamba po na si Zagdinggi. Karang humuwan ramalan sa imo nagkanang kuan tubig. Ngita sa kong tawa-tawa. Naman sa mga daplin sa mga basakan sa mga siminto. Basakan, tinub-tinub. Ngomong ko kitang tawa-tawa. Ato kas dapos kasada. Sinalid doon man dari sa kabasakan. Mga tangkong raman dari. Oh man. Sinalid sa kalabangan. Larapit. Kita sa nagtawa-tawa, gamay raman. Tawa-tawa. Natatawa ko nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Tawa-tawa. Tawa-tawa. Papakita yan tamo ng mga tawa-tawa. Kaya kinahanglan sa matang tatay. Uy, di ah! Ay, salamat! Ay, nakakita kong tawa-tawa. Di araw des garden, kari. Ihi. Di naman apat dun. Karang managhan. Na, mo ni siya guys, man tawa-tawa. Wala. Puwala ko ba ka nalipong ko. Diyan na guys. Mau ni si Jekuang guys, tawa-tawa. Kulbaan ko. Kaya nakalipang-lipang po gurutos daplin. Ito karang pag manijit ito ko daplin. Kay kuan man na sobraan siguro ko kalipay. Nasobraan ko kalipay ba. Kay paghibaw lagi na nga. Kita tayo agisang panan ako kuno ning aninag. Magkakita na ko sa mga tudlo. Sukad nga gibutang nga nagdang mata og tawa-tawa ni nanay. Mo nang anak pangita na ang tawa-tawa. Anda. Sobrang na ipos kalipay kay makita na lagi sa tatay lagi na ni. Kasi maro na ni paagi nga si tatay makakita. Kay daghan na lagi may gibuhat na sa matang tatay. Operahan na, dagi laser pa gazud. Anda. Kuan gahapon, noong gahapon siya kakita. Kasi makita na siya. Kanirang tawa-tawa may pag-asa. Hala. Ito karang ko daplin bi. Batas ubos. Nalipong ko kaazo. Baho. Lain man nalipong ko kaazo kalit. Ang lipang nga sa daho. Ano ka to? Nag-uupag ko maridyo. Yan nalipay.
Nag-ako kayo murag bawang ano tong nalipong ko kaadtong kalit kani ha. Arang lipon na dyan na ngamar ko giwudzag-wudzag. Mo to ning pahuway ko sa daplin. Bawasan kanin sa atari hugasan. Kay ikaw ang tatay tambaw. Diana. Anang iwasan laminin daghan siguro ni daga nay. Daghan siguro ni daga kay mga tambak man. Wala makaatong ano. Tawa ka dyan. Tawa-tawa ni, kay alam ko tawa-tawa tay. Tawa mo sini. Biya tong kutluan ng kon. Kanang udlot. Kanang duga. Ano bang muduga bayar sa Nay, ug makakita kag tawa-tawa sa garden nay, adyo lang mga pat dyan nay. Muli na. Si Ali, Ali. Ay, saling ko na. Pasang kamot ba? Kanang puti, ug Kanang yung puti, magkaroon yung magtagok. ipatuo laman ditso nay inig. Sa mudod mata masamad. Mukag mata, di man muto. Di lagi muto. Na. Karang kina udlot aras udlot, dapat na udlot. Pero basta mo eh. Gani lagi udlot. Udlot lagi. Iguro man mo basa na. Iguro di man muto. Tu may gusto lagi Gabriel lagi. Bau. Na, di man muto. Buntag sa dyan ang mutura na. Muto na. Nasaan ka mo ito naman bato na ipahid yung mata. Gana ito talinis man dagma. Sama din ng mata. Kana nay. Ang dyan ka puti. Puti. Lang dugo. Mulgatas. Malagi mga. Mama ito tawa. Ito tawa. May tambo nay kanunay. Bawa ko na din ang tawa. Kay katuoy mong patuto nga gigas doktor o man nabintaha tay. Wah, baga nagsamot ni dang kuwan na. Basta na yung kamot ito. Bas ano tuho kay may pahid na sa mata. Hindo man ka lang humamon po. Hindo man kamot. May kakag sa mga kunat. Binuang po din. Ito to. Ano ba, ang tain niya na yung mata. Kita na sa tatay bi. Bisian. Makakita na si Danimo bi nga ara ka nga kahimus. Hala. Makakita na sa tatay nimo bi. Mara bas tatay kita nimo. Wah, di ka kita. Waka kita ngiliksian tay no. Kakita raja katay arang kahimus ra babuyag galaluoy laman. Na, wapas tatay kakita nimo bi. Sekad-sekad. Kaya man sa kakita. Kakita na siya makaaninag na bi, kakita na ka bi. Makaaninag na. Wala lagi. Maado na mga mita na. Maaso na kitang mata, kita na siya. Kay bida mo sa tabako. Mo sa tagong luwi Ginoo. Kakita na tas tatay. Nalipay gazog kung pag-ingan ni nga ng aninag kuno. Kakita na ko siya sa mga tudlo pag nga na ni siya. Aning mo sa tayo nga nakakita lang ko siya sa mga tudlo pag nga na ni siya. Kasi una wa man ko siya makita. Mo nalipay ko kaadyo. Nalipay ko mo ito eh. Ha? Anda, ikaw siya, nalipay ba ka? Nalipay ba ka? Orang basta tayo kita ni mo. Mga ngita ko na rin tawa-tawas daplin, kaya ang pang timanan ba? Kaya ugma mo pa yung pangkuhaan. Hindi kini halaman nalipong kaadyo. Bawangan to. Asa man mo ito. Sobra siguro sa kalipay, itukaran kong karizot. Sobra sa kalipay siguro na. Man ka nakataran mo ito. Napadari na itagsanay. Ang pang timanan, ugma na palakuhaan. Wa man nag-ibot, arang ikutlo arong salinsing si Za. Ganiha kan iabot mo kus kabasakan didto. Diyo mo ko kitagtawa-tawa. Dara ra malis deu. Sus. Dara kus ko ana kakita sa garden. Haway sa ko. Haway sa ko kay mura naglegang o. Naglingaog. Nalipong ko mga lainon. A few moments later. Haway na ko. Manguan sa ko guys. Manghipas ako sa kuan. Sinina sa ang may lab nga gibilin. Gibilan man kog maajuhon sa ang may lab. Naraghan. Gibilan kog hinubuan. Kani puti. Daghani man sa. Nda. Wala gilabhan na. Kuan man sa. Dara may lab agi mong gireklamo.
Awal apa di wajib makuha di ay. Grabe din nga. Man sa hanon. Gwinlan ko. Majuhon sa ang my love. Sa pangipuson. Karong batang sa kabinet. Ay gamar may isang gidang sinina. Nang bili man larig uban. Unsa? Puson sa nina ho kay luoy pod. Puti janing murag isang kuan. Pangunaray. Di apa day pulo. Di ang pulo day. Binlan ko kuan, maajuhon. Ang hap ni karong ibatang sa kabinet. Kabitang short nga kuan. Ang basketball. Ini pud ni, huy, inuukod kami amorsiko. Sige. Mamrinig katong nagkuan mi. Nagcamping mis kamutuhan, gi amorsikuhan na ni isang jogger. Katlan pero nagbuto og dinya. Kuanon, tangan nga amorsiko. Sus ginoo ko tawhan na. Dengan man amorsiko pag ipanguha. Nga pa na bantaji at lang na dili sa buto na ning suot ni sa. Kay kataw dili kadtong amorsiko sagit sa atong panit. Guys, sarabay naglabadan ni. Ani ka na? Kanang ko ang limoy. Yes, sumangil! Kay gimingaw! Awar lang ko sinina magkasgakus. Nilawan ka Ano kaso. brief? Sabi ay, Ang pagin yung leksi? mga good. Dahil mo good niya. Kasi itong brief. Balik na ah. Kailangan mo lang isang brief kay mura man nagpanti. Isu ko naman po. Batasan. Huwag ka man si kudaan. Ako di, makatlag buto yung suot. Kaya ba, pala panguhay ka masiko. Dito lang po nagbutang sa mga bulingon. Aas ko ito ka na. Binala butag labunan. Ukaran ng gibilan kong labunan kay Des ni Agi. Katong dari si Za. Si Zarabay nang labas ang mga nuog in town food. Si Anday karon guys matuskuan. Hagna. Mamingaw na pud mi dari. Kay si Eliana og si Eliana lang sa kay bihib man. Di man mag-aliwaros. Jog na si aliwaros mo nang makadag bibu. So ato naman sila sagna ron. Kay hugman mas isang papa. Hiningaw lagi pud. Kamuhaman. Liksian! Mato na kabe? Mana naman si ko. Safety drari kuan. Boto, di na ni mga ate lagi. Isuot. Aw, do kay pabita-bita sa mong uli. Apa ni sa ang kabinet lagi arong di maabog-abogan. Kailangan gagot nga kuan, minamahalagi in taon. Pagawa pa rin sa mga gamit. Hindi na pagkita kuan, sumabong. Makaraban ng suot-suot tas niagi. Kaya sa manang gibilin. Murag kuan, murag ahang dastir. Lahi ning pangunaray. Isu tong pangunaray man. Lahi ito. Kani pangunaray pa ni zaman sahon, di matabang. Ay isang isuot sa kagbuteng. Daghagadayman sa jud, di matabang.